Ecclesiastes, pasiuna. Ang basahon sa Ecclesiastes naglakip sa mga hunahuna sa usa ka tawong maalam nga naghimo og lalom nga pagpamalandong mahitungod sa kinabuhi sa tawo. Nakita niya nga ang kinabuhi sa tawo mubo, makalibog, dili makatarunganon ug puno sa kagul-anan. Sa katapusan mipahayag siya nga ang kinabuhi walay kapuslanan. Dili siya makasabot sa mga paagi sa Dios nga maoy nagbuot sa dangatan sa tawo. Apan bisan pa niini, gitambagan niya ang katawhan sa pagbuhat kutob sa ilang mahimo ug sa pagpahimulos pag-ayo sa mga gasa sa Dios samtang makahimo pa sila. Daghan sa iyang mga hunahuna nagpakitag kakulang sa paglaom ug gani makaguol. Ang paglakip niini sa Biblia nagpakita lamang nga ang pagtuo subay sa Biblia lapad kaayo kay bisan gani ang ngitngit nga panglantaw sa kinabuhi o pagduha-duha gilakip man. Daghan usab ang nalipay tungod kay nakita nila ang ilang kaugalingon diha sa basahon sa Ecclesiastes ug ilang nakaplagan nga ang mao gihapong Biblia nga nagpahayag niining maong panghunahuna nagtanyag usab sa paglaom diha sa Dios nga naghatag og labi pang dako nga kahulugan sa kinabuhi.